is in Bio, Ruben Iclio is my God. Nining kalibutan na daghang mga ba imposible kay bulungan nga atong makita sa atong palibot. Kalibutan nga atong gipuy-an o kang kalibutan nga atong himutangan karon nato nga lawas. Kini siya nga kahoy o kini siya nga spring ba. Na inyo makita. Na siya malingan ko na malisa kita nga bairan nga kahoy nila pahabulan mga kuan ano siya makita mga kuan maniging pag magkugi ka daghang kag madiscovery sa imong kalibutan karon nga lawas kan magot kugi ra jud ba ora na importante ya kan ba para makikita ninyo ang kan unsa ni sa jud nga kahoy ni sa mga kombinasyon manggod nina kini pa siya nakalaso kung natanaw diri tapos pagabot sa babaw nibalik na sad siya laso daghang mga milagro mga mirakulo sa kalibutan atong gipuy-an kalibutan nga atong himutangan karon atong alawas kini siya nakita naman yun ang kuan letter H nga kahoy ano siya nga dagan ano siya mga sandal no kahoy siya bali mo na siyang punuan na tong kuan ba for mag spring nagingon nga pag daghan kag na-discover kugihan ka daghan jud kag ipakita sa palibot na siya mga kung sa sagrado nga tubig ay kuan tiyag na mo wala na siya nga kuan katag man gud ni mo na siya ka importante na makita puno na ni siya sa sagrado nga tubig kini mo na ni siya puro na ni siya may sulod ni siya sa sagrado nga tubig mo na siya nga kuan importante kung mga kuan kay ang panahon kuan naman sabaga labay ra ba nagingon gini-define ka ni adto nga kuan magandam ka mo daghang tubig kay di na to matagan ang panahon base niya mo karit hinoon mana siya ako nakasunod yung kuan kay por tubig ni siya ano yung makita muna siya ka importante yung mga tubiga manako adyo ng gigastuhan dako sa expenses din sa mga balde container mga galon diya sa sagrado na ko nga kuan lawak sa sagrado sa mga tubig managi ako nalan dyan ko'y privacy ba nga
ang ipakita kaninyo nga ako wala ko nangilad na jud ikapakita nga na kanyo tanan now nya makita ang gamit po na akong suga diri now mo ni sa gamit nga suga diri sa akong pribado nga kwan sagrado nga tubig akong ukban makita ninyo ang ano una siya nga ng kalibutan na kung magkugi ka nadyo kayo mapresent ba kapakita din mo sa tibok kalibutan unsa ka importante kining kalibutan karon nga atong gipuyan ang kalibutan nga atong himutangan tinaw siya no kuan ano sa inyo kung magkugi ka makugi jud nadyo kayo makita ba dili kay yung kinambog ang kalibutan na mo nang karon kitang tanan igawngan man kita sa mga doktor DOH sa bagay ila pa ng katungod mo na siguro naisulat ba sa propesya ako sad ako wa na sad ko nagpabaya sa inyo tanan ako nang gisaysay kaninyo ang nilugdangan sa kalibutan nga atong gipuyan og kalibutan nga atong himutangan karon nato nga lawas mo na siya nga ang gisulti nako ninyo gikulagan pa mo sa kalamidad karon na nanay bagyo signal number 5 hinay pa na pag nanagani bagyo nga signal number 7 kana ka simento na lukoto na nya mo kana putong linog intensity 18 managingon nga kanang dili mo tuon ako dahil ako napasidaan ninyo mo tuo gyapon man ako pero ulahin na ang tanan na mo tuo mo wala gyapoy kapuslanan mo na nga ako balikon ko wala ako nakulang sa inyong tanan pagpahimangno gikan pa kaniadto hangtod karon kini siya awas na ni ba kay atong pizza 30 kusog man kay nga agas sa sagrado nga tubig manang katulog jud siya ni kuan diri sa flooring nako kay wa na nako na agapi sa kakusog sa agas sa tubig managingon nga kung mahuman ni siya mapuno na ning kuan ako jud diri kuan na malang duha na malang kabaldi na konsultanan kung mapuno na siya pabayaan na nako ni mawasa depende lang nag asa dapita nga nasod o kalibutan nga masilunop kay pwede pangita sa tao lagi kaya ang tao sa pakiro man kayo di man lagi mo to naman lagi sila mo to aktual na sa bagay naman lagi ang tao muna ni siya nga kuan ito makita diri klase basta ako balikon ko wala na ako nakulang sa inyo tanan pagpahimangno ikan kaniadto ug hangtod karon nga lawas daghang salamat sa Ginoong Dios Divine Master Bit Enrique Senior Master King of all Kings Master Bimborek Senior Divine Grand Master Master Bimadon Kidapers balikon ko pag magdugay pa jud ang Ginoong Dios Master King of all Kings Master Bimborek Junior de sa perisuhan kamo kay Dios tapos perisuhon mo unsa inyong buhaton siyempre hukman na dyan inyong kalibutan kaya dyan yung ipamulong ang nagpugong sa North Pole ug South Pole ako na lang palad mo na ipamulong kaniadto nan karon kundi na dyan niya mapugngan buhian na niya kabantay ka mo karon mismo desierto karon nagatubig na mana tubig karon ang laganap sa tibok kalibutan managingon basig mo balik ang kaniadto balikon ko matira matibay kung kisili kuno panangga marji mo gamot yung kalibutan ang gamot maura mo gamot ang bato maura sug bato managingon mabot ang panahon wa na tay makaon wa tay mainom pero ako na naka-ready naman ko na naman ko i-proving o privacy managingon balikon ko ako wa ko na makakaninyo tanan nagmalasakit lang ako kaninyo tanan nga kita karon gigawngan kita karon sa mga doktor og DOH tibo kalibutan
mo na sila managingon ilahakan ng katungod ug kakuha na sa pagkarang katungod palabuanin ng takarog abilidad. Ako wa ko'y gahom, dili ako Dios ug dili sab ako master. Apan in kaso kaya ko lang musugo sa itong puti. So paligonay na lang ta, gamita ang inyo nakatunan kay gamitan po nako ako na mauhan karon gikan kanina to sa kong pag-estudyo hangtod karon ako sa gamiton kaya nakulangan pa mo sa kalamidad ato pang idubli-dubli hangtod jud kung maabot yun sa 0.2 to 3% ang magpabilin sa tibok kalibutan. Balikon ko, matira ang matibay. Happy Halloween. Karon kamo mga espirituhano mga kalagnon, tungod sa mga doktor og DOH hinungdan nga kamo wala naman na bisita sa inyong puntod sa inyong mamahal nga kinabuhi. Ataka ninyo ayaw ni pakatulga kini mga doktor og DOH kay sila hinungdan nga minteryo karon wala kamo na duaw tagsar gani kay sar mo sa isa ka tuig nga inyong gitagana nga Halloween unog 2 sa November apan ang sa hitabo sa mga doktor DOH ilang gikontrol gigaw nga nila kanang mga doktor DOH ayaw niyo na pakatulga. Atakihan ninyo na kasi sila hinunda nga ni control sa tibok kalibutan. So balikon ko tanang mga kalagnon, mga espirituhanon sa kahanginan sa kadagatos katubigan tanang klase may kinabuhi departamentong dibisyon. Atakan ninyo ang mga doktor DOH ayaw ninyo pakatulga kasi sila hinundan nga kamo ang mamahal sa kinabuhi daghan pa minusente nga instinct nga dili COVID na sakit nahimong COVID gisunog warno wala ebidensya nga proving ba kay sunog naman saan ba mag-autopsy nga sunog na bright kay mga doktor DOH karon gigawan kitang tanan karon sa tibok kalibutan. Balikon ko tanang mga espirituhanon mga kalagnon ayaw ninyo pakatulga kini mga doktor DOH kay kamo kana sila may naghatag dangan sa tibok kalibutan. Gandang buhay sa bawat isa sa atin. Thank you po na marami. Paalam po.